Hello, maing buntag. Welcome sa vlog ni Engineer Dio. Anhi kita karon sa renovation sa butik. There is somewhere sa Visayan Village, Tagum. Atong tanawon ang pag-renovate sa sulod diri sa gadget butik, kay murag i-upgrade ni siya, imo na siya o arcade. Mo ni ang pag renovate sa sulod o si Bogart, master na ganis Bogart ani. Okay, mo niya siya ang sa sulod ng atong makita. Casio o si Pio o si Alex. Tana po Alex, yung ka pilon ka. Oh, oh, wajikas na ni ron, wajikas. Mo ni birada ron. Ito sa ni mo ni ang diri sa sulod. Nagakalat pa ni diri kay kumbaga sa kuan ni upgrade na sa pag-arrange diri sa sulod, kay ang gusto sa tag-iyang dili sila mag-close, at the same time business as usual, samtang naga open, while nag-open sige renovate kanitanan nga mga portion diri. Ikaduha nga adlaw na ni karon sa team Dio. Kung gusto mong mo visit dire, is subscribe lang ninyo amo ang munting YouTube channel para kung gusto mong ay madam i-subscribe ni madam, pero di sana mo isulti kung unsa among YouTube channel o di pa mahuman lahi mig style mag YouTube channel mi pero di pa ipa-subscribe. Di pa mahuman. Morning portion diri sa sulod. Okay, atangin ninyo ang sunod na update hantod mahuman ni. Bye bye.